Sa atong silingang lalawigan sa Siquijor, usa kinahan ang patay sa pagpanigmas. Ilang biktima nga si Ana Langa Makaliag, 49 anyos sa barangay Pisong, lungsod sa Maria sa Siquijor. Ang suspek 23 anyos nga si Junel Dumatol, kapuyo sa anak sa biktima. Yang isaysay nga posibleng nagsilo si Dumatol kay dugay na silang wa mag-ipon og aduna na siya'y laing hinigugma. Ang biktima mao'y naabtan sa balay ug mao'y gipahimungtan sa suspek pinagi sa pagtigbas sa liog ni Ana. Nagtingkagol na karon sa Siquijor District Jail si Dumatol. I-conduct may follow-up investigation. And pag-adto na mo sa bukid, na hinagbo na mo ni suspitsado, then among gidala na lang diri sa Maria Police Station para pagkuha o documentation, then amo na po siyang na-turn over dito sa Siquijor District Jail. Unsa may ganahan nimong mahitabo atong ga patay sa nimong asawa? Oh, ato sa prisuan sa Budunot. Ito sa pagkamatay ito.